وما علينا إلا البلاغ المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد. Mga luksakan, mga pagadiakan, mga bubayakan, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Giyang kaiya kakalimutan naman to na giyi muripurya naman salasa si sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan. Ginyak na bayaman ini na bagi yabi seminar tan kaso seminar tan na idadim tanong sa taman sa pagkagagatan ron insyaallah subhanahu wa ta'ala. Giyang kaiya ulan-ulan Ramadan, giyang kaiya kapapadan tanong si sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan na upama ko bisita nasa manan at imaninimu na kapapaguda siya nakatanong si sagyang kaya mga gawi iya kapapadalman nakatanong na giis yung mga gawi bituan o Quran sa Laylatul Qadr sa inipantag wallah agyang puto kiniturunan wallahu ta'ala si sagyang kaya Quran Peter Allah subhanahu wa ta'ala si ku makapantag ku kiniturun wallah subhanahu wa ta'ala si sagyang kaya Quran si ku ulan-ulan Ramadan. Syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda. So ulan-ulan Ramadan atig manay wallah na ron minipantag ron mapapadal maagyang kutuwa kiniturunan si Quran wa bayyinatin minal huda hudan linnas turuan para di na bagian si mga bagian mga tao wa bayyinatin minal huda na gumangararayag akarina apu na sa turuan wal furqan na gupadungan. Giyang kaiya ulan-ulan Ramadan na giyi daalawan niyan mapia sa ikulang mga ulan-ulan dahil na lawan haya mapia si isa giyang kailangan o ulan-ulan sabab na saya miniturun sa Quran nadarok man padal mo wallah adarok man tama na wallah na giyang kaya Quran na initurun wallah si isa giyang kaya ulan-ulan Ramadan na siin yan inipantag si iku Laylatul Qadr si iku Laylatul Qadr giyanan isabab at itanong gede-gedaan agiyang kaya kaplagaday umasa udi na giyang kaya kapkiguris agiyang kaya masa na kailangan pagpakakwatan sa tuma si isa giyang kaya kapakipos agiyang kaya mga masa giyang kaya ulan-ulan Ramadan na kanabas saya bumapapadalam so kapagamal kanabas saya bumapapadalam so kanggalabag sa mapia kanabas saya bumapapadalam so kasug sa mapia ng giyang kutwa kasapar sa marata kanabas saya bumapapadalam agiyang kutwa kala igagaw nagukunabas saya bumapapadalam agiyang kutwa kapakalalangan sa si kubuntal kanabas saya bumapapadalam agiyang kutwa kapi apaparamayan ayamatan nagyang kaya simbatan si ikwallah
na midadayon na sadayon sa pakataman sa kanaba ya makna ini na baaya buka pagamal tanong na sa ikulan-ulan Ramadan kagiyan kaya kapagamal na idadayon tanwaya sa apiya pa na may puso Ramadan na kailangan aditan manggilbak agiyang kutua mga sugun na katan wallah nagukap pananggilaan tanwa agiyang kutua mga lalangan wallah subhanahu wa ta'ala kanaba ya makna ini na kaya mapapadalam tanong sa agiyang kaya ulan-ulan Ramadan na penanggilaan tanong sa mga inisapar wallah si iku Ramadan na amay kamay po sa Ramadan na barakat tanong niya halal so inisapar nakatan wallah kanaba gyuti mana niya ikadua na kanaba kagim niya taling maagyang kaya Ramadan na baaya maana ini na miyakaw maagyang kutwa sugun wallah udi na miyaw masumasa kapanggil baka ko sugun wallah na may po sa Ramadan na miya pasadyo kapanggil baka kanaba gyuti mana niya ayamatan nagyang kaya ulan-ulan Ramadan na inisenggir katan wa iwallah inisenggir katan wa iwallah apara si iku panakapanamal kauba kalu-kaluna antanu pupakatimu sa mga amal ang mga pipiyah nagantanu pupakatimu sa mga hasanat madakal ang mga balas apakah po na sa ikwallah subhanahu wa ta'ala si kung mga amaltan amapanggilbang tamsi sa diyang kaya ulan-ulan Ramadan ini paliwat terkatan Allah so kapamuasa sa lagi dagyang kutuwa kini paliwat nun kumiyaw na antan anto na isabab ayas sabab na antano mabaluy ang masanggila antano mabaluy ang mga alaisang gila si sagyang kutuwa mga dusa naganta no mabaluy amunutan si ikwallah subhanahu wa ta'ala Peter wallah atigyan manay ya ayyuhalladhina amanu taqul ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun hay susiran utamya maratiya na ini paliwat terakanu suka pamuasa sa lagi dagyang kutwa kini paliwat nun si ikum yaw na ano la'allakum tattaqun kauba kalu-kalu na ang kanu makapananggila sama nung nagyang kaya kapamuasa na ini paliwat wallah si sagyang kaya masatan sa lagi dito mambuas si ikum yaw na antanu pagtaw na ini paliwat kiran wallah so mga Yahudi isiran mamuasa so mga Kristiyan disiran mamuasa niya kay salungan so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya kataling masi sa Madina na ayam yaw man yan sa Madina nagyang kutwa mga tao at ipupusa mipupusa siran si sagyang kutwa ika-10 si Muharram agito sa pumutun sa Yawm Ashura na kaya mau man yan nagyang kutwa mga tao mga ahlul kitab inubitoy sa mga ahlul kitab kapya magansiran sa kitab jekum yauna aginan sa mga Yahudi o sa mga Kristiyan miyaw masiran ko Rasulullah tingo Rasulullah inukan wa ipupamuasa sa sagyang kaya gawi inun yun isila sila agyang kaya gawi anto na isabab payating mana yung Rasulullah na miya kagiraw sila na tigiran na hada yawmun anjahu Allah Musa alaihi salam digiran mana isu gawi apiak halidasun wallah su Musa alaihi salam nagi sabab tigiran mana ikagiya piak halidasun Allah su Musa alaihi salam nagi apiak muasa anami ka ipupunalamatami si wallah namiya ka jiro Rasulullah at tigyan man iya ana ahaqqu bi Musa minkum dan na una anak na tigmana iyo Rasulullah amala ikabenar si iku Musa adiskan gitu isabab apiya muasaan Rasulullah so Yawm Ashura na ini suguyan ko mga tawa ka pemuasa isi ko Yawm Ashura sama nito na gitu yung mga karina sesuai makna niyan na mga Yahudi o sa mga Kristiyan na isiran mamuasa
nagugiyo tu itu sa sumyangaw un apagtaw na isusukiran mamugagiyang kutwa kapamuasa saben sumbida agiyang kutwa ukit at irong kapamuasa de ini mamakapira na nasumiyagid miyakapuntag agiyang kaiyakulan Ramadan agiyang kutwa mga gawi mga alaagawi agiyang kaiya mga Kristiyan adiran mamupamuasaan nagyang kutwa diran kapamuasaan bida aguso kita kapamuasa tanu kasir katano na ipuna sa giyang kutwa kasakam usubo na tama na sa iku kasakam umagrib na giyutoy kapamuasatan lagi nung tumabot sa ikiran ugit na ayabat na kambida niyan na si sagyang kaya mga Kristiyan na ayakap pusairan na disiran ka na sa ad na mga rupiyan giyutoy kapamuasairan so sabar ito na giyutoy tuos sa giyang kapamuasa na kanabasibo inipaligot wallah si sagyang kaiya pagtaw ka inipaligot apan wallah si sagyang kutam yang una pagtaw misabab san pitero tanu inun ipamuasa sa mga Yahudi kaaya makna niyan na giyutukon sugawi kiyapa kaapa sa wallah si Musa alaihi salam lagi dito mamu sa mga Kristiyan inu sila ni pamuasa kagiyang kutwa kapag pamuasairan na giyutukon sugawi akia tutuka sa ikutuhan nilan si sagyang kutwa karus sila di sila mamuasa sabab pro na lagi sagyang kaya masatan ipapagi sa tanong sa ginawatan inu tanwa ipamuasa anto na isabab kaya to kawan tanwa sa mga Yahudi na ayakap pamuasairan na panalamatiran sa ikwallah kagiya piyaka paswallah sa Musa alaihi salam nagyang kaiya mga Kristiyan na miyamuasasiran kaaya kaya pamuasairan na kaya giyuto sugawi kaya tutuka si ikutuhuniran aso Isa si ikukrus aya panarimairan na so Isa alaihi salam na miyawapat sa kanyan ugi dadas kanyan mawapat si sagyang kutomasa aya miyaw la na kaya sa mga Yahudi ng bunyong niran so Isa niyalagwi sa kanyan sagyang kutwa gya palagwin yan na inisan yan sa mga pagtaw niyan tigyan na antawar kami kebaya maka surga iman to nanti di kebaya surga niya ginawa yung kutwa Isa ko pagtaw niya nasakan kebaya ako tiging surga nating Isa pagka surga ka tingin iman to ugay na tingin na putay ka mamu niya ginawa yung kutwa pagtaw niyan Isa ko pagtaw niya natingin na away tiari makna tinggi na putay ako imanto nagyuto si Isa urasoto na miyakam berupas kanyan wallah sarupaan u Isa alaihi salam na so Isa na tiyangan wallah ayaw makna niya na tiyaguyan si Isa puro si Isa langit nagyuto giyang kutwa Isa kung mga pagtaw niya na miyakam berupas sarupaan u Isa alaihi salam na miyaw maagyang kutwa mbuno si ku Isa miyapatayran na aya katawiran na miyapatayran su Isa aya katawiran na miya tutukiran su Isa si sagyang kutwa karus giyuto na giyuto benar kaso Isa na si Isa puro imanto ugid na sigup kuriya masa napakataling mas kanyan si sagyang kaya dunia akan na ba aya kapakataling umanian na bas kanyan nabi kaaya kapakataling umanian na sa kanyan na umat sa kanyan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiran imakapagugupa kung sumahdi si iku kambuno sa iku dajjal siran imakapagugupa si sagyang kutwa ayaw maknanian na kambuno sa iku dajjal agi ito so kapangalakwala mampu dajjal si sagyang kutwa masa na napakataling maso Isa alaihi salam na makapagugupa siran ang sumahdi nagi ito kebun iyan so dajjal si sagyang kanan adar pa si Isa Palestin nagyuto ayaw maknanian na ay asabab kaya pamuasairan nagyang kutwa kaya tutuka si ku Isa agi so Isa na aya kalimiran na Tuhan giyang kutwa kaya tutuka ku Isa si sagyang kutwa karus sumama sa mga Yahudi na sabab sa giyutoy kaya pakapasa wallah sa iku Musa alaihi salam ayaw pa kayo sinasakatan anto na ikap pumasatan inutan mo ipumasa Peter wallah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladina amanu kutiba alaikumus siyam Jesus giyang kutwa katir wallah tingin
syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. So ulan Ramadan arun ini turun su Qur'an wa hudan linnasi wa bayyinatin minal huda. Turuan abagian umang tau nagu mangararayag akanina apun sa paduman na apun sa Turan nagu paduman. Sama nuto na aya sabab aka pemuasa tanuna kagya agyang kai ulan Ramadan na saya ini turun wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Nakagya saya ini turun wallah sa Quran, nagyang kanan a Quran ini turun wallah si sagyang kaya Ramadan nagyanan imabebeloy at turuan rakatan wallah. Aya ka pemuasa tanu nakagya sisan sa turuan. Aamay ka kadagan tanu na aya makna niyan napakaapas tanu kung kapapagintaw tanu si sagyang kaya dunia napakaapas tanu mo si isa alungan amuri. Lini mo to Giang kaya Quran na gianan isyang kutan wallah ko kaptigum piatan si sagyang kaya dunia kaketunatan si ikuturan aya katur wallah nati ina dalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin kata nati mana wallah sa Quran adidna sangkaanon mapapadalmon suturan abagian umyamanang gila hudan lil muttaqin bagian umyaman ang gila turuan. So ay mana na inutanu pemuasa kagyang kaya Quran na ini turun wallah sa gyang kaya Ramadan na gyang kanan a Quran na gyanan ikapapadalman sa gyang kutwa turuan nakatan wallah si sa gyang kaya dunia si kukabog pagagamah gyanan ay maanan yan na kini sumong nakatan kukapemuasa tanu si sa gyang kaya ulan-ulan a Ramadan na Peter wallah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam ay susilanu tuam ya maratiyana ini paliugat terkanuso kapamuasa kama kutiba alal ladzina min qablikum salagid ukini paliugat nun kusilanu tuam ya unaaniyo la'allakum tattaqun kauba kalu na ang kanu makapananggila sama nuto na aya hikmah si isagyang kuto kini sugun katan wallah ko kapamuasana kebaluitan mo masanggila ano na ibtero na masanggila ano na ibtero na kalak si wallah aya pitero o mga sahabah lagi do Ali radhiyallahu ta'ala anhu na ayakat turuyan na tigina at-taqwa huwa al-khawf min al-jalil ayat tigina tiru na taqwa naginan suki kalakan sa ikwallah wal amalu bit-tanzil nagusto kasusuat akam gilbakasi sa giyang kutwa ini turun wallah aginan sa Quran war rida bil qalil nagusto kasusuat utaw si sagyang kutwa ayam makna niya na ini begirun wallah amay ito abagian si sagyang kaya dunia wal isti'dadu liyawmir rahil nagyang kutwa kapri para si sagyang kutwa gawi akat tugalintan ginaniptero na takwa kalak si wallah na upama ko'y pagi barat tanu si sagyang kaya kapapagintaw tanu si sagyang kaya dunia wanto na ipeter una kalak si wallah na miya kay barat tanu si sagyang kutuwa lagi o pelelakaw si sagyang kutu amarsi kadar pa ibarat yan upamana sa katanu na lumpio tanu na lumiyalakaw tanu sagyang kutu amarsi kadar pa nagyang kutwa ka panananggilain ka sa uba ka katarsiki sa gyang kutwa papagukitan ka amarsi ka adarpa nagyutui ka pananggila di ka mananay aya ka pananayin ka nakagya uba ka bed na katarsiki nakatarsikan ka na miya binasad na gyang kutwa lalakaw ka miya binasad na gyang kutwa lalakaw ka miya binasad tiginan sumud ka handin ni katarsikir ka nagiyanan suwaya makna niyan nakapananggila
Sama nu nagiang kaya ulan-ulan Ramadan. Na ayah hikmah sakini sugun katanurun wallah nakapananggila. Penanggila tanu sadusa. Penanggila tanu agiang kutwa mga lalangan wallah wa tanub kesuguk. Penanggila tanu agiang kutwa mga inisapar wallah subhanahu wa ta'ala ubat tanub kesuguk. Si sagiang kaya kapapadalang tanub si sagiang kaya dunia. Gianan hikmah. Si sagiang kutwa kini sugun nakatanu si sagiang kaya kapamuasa si sagiang kaya ulan-ulan Ramadan maadin suka pananggila nandun ituos sa tiyarima agiang kaya aya maknanian na antun ini ba na kaya panaguntaman tanu sagiang kaya Ramadan antun ituos sa tiyarima agiang kutwa hikmah wallah ko kini sugun nakatanu kapamuasa tiyo upamana tiyarima amyang gula-ula agyang kutwa kaya pananggilatan sa dusa anto na ikitustan la'allakum tattaqun uba kanu na mabalikan mo mga sasanggila sa dusa na anto na ito sa miyang gula-ula agyang kutwa ka pananggila sa dusa nileni man yang kaya ulan-ulan Ramadan na aya ka panananggilaw mga tao sa agyang kaya Ramadan na api agyang kutwa kana bapakabatal ko kapamuasa na tingin na pakabatal ngayon to kaya di niya nakatawa na nakasanggilan niya to sa ubebed na mabinasa agyang kutwa di niya nakapamuasa manananggila sa ubebed ayama na niya na mabinasa agyang kutwa di niya nakapamuasa giyanan anton ini ba na toos sagiang kaya kapamuasa na aya hikmah na giyang kutwa aya maknanian na kebalwiso tao amasang gila sa dusa gitu itos na igira di ka di mamuasa na lang na penanggilaan ka uba ka makainom penanggilaan ka uba ka makakan penanggilaan ka o baka makang gulawla sa pakabina sa kapuwasan ka sama na ito na miyang gulawlo to agyang kutwa hikmah wallah si isa agyang kutwa ayamak na niyan nakapanguasa agi to so kakibaloy utaw ang mga sasanggila kibaloy kanyan ang masanggila kapananggila nakasulusa kapananggila naka agyang kutwa mga lalangan wallah si isa agyang kaya ulan-ulan Ramadan na ayato sa piul agyang kutwa kapanananggilang ka na si isagyang kutwa kiyay pos o Ramadan na midadayon agyang kutwa kapanananggilang ka midadayon hileni man giyang kaiya kakan na ayapak asalukakan na halal ayapak asalukainom na halal ayapak asal ukaw baya udato kukarumanian na halal api anto na amasa na mapapakayanan na inurkatan separn wallah sagyang kaya kadundo ko Ramadan inurkatan sunto separn wallah ini saparkatan wallah kagiuto din kapag ito kawirkatan urun wallah sa aya hikmah ko kinipalugatan ko kapamuasa ko Ramadan nagyang kutwa aya maknanian nakapamungutan ko king ginakana sagyang kutwa panduan ini sapar wallah subhanahu wa ta'ala agyang kutwa kapanggil baka ko ini wallah yuto'y hikmah saman ito namya gigatan minihig na katano sukakan agi ito na halal na katano sa pakasan na ini sapar na katano wallah minihig na katano ko kadundo ko Ramadan minihig na katano sukainom minigin na katano agyang kutwa ka pagpagubayaw na to ko karumanian si kuwayam na niyan nakadundo si ku Ramadan miyang gulawla miyang baluitan mo manananggila miyang baluitan mo manananggila na ino to siya parang wallah gani man giyang kaya ka pa mo sana suka ba sa Quran mas sikrito man ay amal na dead na baon matao sabaka di pusa makaliw-liw sa ginawang kagus wallah din na bun mata di mo tuwa ka ba sa kwa kapakay amya kagida makasakaw riman tuwa ka dundo ku Ramadan namito po ka sa giyang kutwa dar pa ada matawar ka na minom ka kapakay man na minom ka kumang ka
Na may kapasad ka kuman, may kapasad ka minum. Na so luminiw ka man ako mga tao na isa sayo duga man ang buntal ka tiga pertaya komos. Ha? Kapag mo naman guloloto. Na inong ko to di mapanggulaw inong ko to di kaswa. Nakagimana nang gila ka. Manananggila ka. Panananggilaan ka. Uba mabinasa agyang kutwa puwasan ka. Ini man ito. Badi ka pa kaya manggulaw labor ni man to sisitan sa agyang kaya peragatan. So mga tanong sa agyang kaya mga SM. Lalakaan sa panganangkan. Lalakaan sa mga restaurant. Kapag kaya kumantan, udah barang tanong matao, miya ka umantan, pwetay ako wari ang musana, pwetay ako akaw na, agito na mo kusuka. Na inong mo to di mapanggulaw la, manananggila ka. Kagigiw to ikinisukun wallah kwaya, manani nakapamuasa. Mabaluy ka amasang gila. Nah, miya aluy tanwa, ayapak asal ukakan na halal. Ayapak asal ukainong na halal. Ay lang sulang mentamasan ay di sa parakatan sagian kaya Ramadan na ay pa kasalian na halal. Nanto na ikari na sa miyakan giraktan na naguna. Anto na ito sa kiyang gunaan tanwa giyang kana na hikma wallah. Say ko kinisuguna ko kapamuasa. Inur kau tu sepan wallah giyang kutwa halal si sa paganay. Na ini sa para ka wallah si sagyang kaya ulan-ulan Ramadan anto na ay mapipikir ro anto na ihikma ro agyang kaya kakan na halal giyang kaya kainom na halal giyang kaya anto na inibana so kau ba yang kaki karumang ka na halal si iku ya makna niyan na api anto na amasa na anto na isabab ini sa para ka wallah sagyang kaya ulan-ulan Ramadan na inwa ki utu ini sapar nakatan wallah sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan ka upamari na miya gagatanu aing ginakatanu suaya pa kasanian na halal upama ko miya gagatanu adi tanukan ko mababasa aluman ka ini sapar nakatan wallah gitu na halal ko paganay miya gagatanu aing ginakatanu so kainom say ko kadundo ko Ramadan adi ito na aya pa kasanian na halal miya gagatanu aing ginakatanu agyang kutwa kapag bayatan ko makaramatan ko kadundo ko Ramadan adi ito na halal na upamari na ayatan di kagaga aing ginakatanu so pakasala haram ginan man hikmaw Diutoy biloy wallah at tulay sa uba kalu-kalu nak miya kapang munutang ka sa ingin kaagyang kaya ay pakasal ka na halal na uba diutoy makamabaluy makawit uri na tulay sa giyang kutwa king ginakanakasi sa giyang kutwa haram ibarat yan na sa giyang kaya Ramadan piyan ang gilatan na sukakan piyan ang gilatan na sukainom sa giyang kaya kadundo ko Ramadan ngayon to inisapar wallah agyang kanana-kana kakan ko kadundo ko Ramadan ini sa parwallah ditanukunken datanukan Peter wallah haram suaya makna niya nakainom sa pakabergen inu tanu da pangunutan Peter wallah haram suka kana sa aya makna niya napindir matan inu tanu da pangunutan Peter wallah haram suaya makna niya na antun ini bana agyang kutwa kapa makatubo agyang kutwa kapa ipsiksa inutan to da pangunutan Peter wallah haram so kapa maganta kasuruyan inutan to da pangunutan agi to na ayat na pakasalian na haram aya maana nada ka makakwa aguna si sagyang kutwa kini sugun wallah ko king ginakan ko kakan sa Ramadan ayo bu kaya pangunutan kana agyang kutwa kaya sa parida ka wallah sa Ramadan ha aya buka kaya pangunutan ka na kaya aya makna niya na Ramadan aya buka kaya unutin ka sa giyang kutwa sugun ka wallahu ta'ala na kaya Ramadan na upama ko kana ba Ramadan na di ka pangunutan na guding kaya ginakagiyang kutwa ini sapar na ka wallah subhanahu wa ta'ala aya makna na aya pasimbaan taon na sa Ramadan panabas wallah sa Ramadan igirapagan sa Ramadan ditanu kemin sagyang kaya mga masjid anda di paganay sa Ramadan namiya kadak-dak namiya karisir basa ayaw makna niya napsimbayangan niya kasopa kasalad iman ang bayang na ayap di makasimbayang saliw paganay sa Ramadan na di daki din kaabakan tiadar pa kaya makna niya na uman isa na maunutan si wallah malay paratiya higida penakuan lagi yang kutwa ka kemay si kasimbayang na ayap pan malay kadis kas kuwagama
May ni kay ginawa na tingina haram, kata haram, gi inay subun ya wallah. May ni gabuna ya mak nanian na ayaw niyan katun kasumbayang na kata terangi. Na udi kata terangi na dipsumbayang. Aurian yan ayaw mapasang kapag usay ko agama. Ayaw mapasang kapag usay si ko agama. Gimana piya ka masauna? Kagi yung kaya meranaw na langun na pala yung mapasang. So sangan doktor na siya nga meranaw. So sangan ulama na siya nga umranaw. So sangan uaya makna niyan na languan taman sana napalaya kiyong promranaw. Giyangan na o suswa nilan sa giyang kana na mga darpaat si sa giyang kana na ato mamparon sa kiya po ayaw mo galbikilan na kanda kapapawala di pa kan di pa ka susukuba na giyang ko to merang-merang sekta merang-merang grupo. Dan nabida na ko sa kuban. Ay mana niyan na miya ako na giyang kaisanan narito na irakaw siya nagtinat narito na irakaw siya di pa ka tutuna na giyang kutwa ay mana niyan na berang-berang agiyang kutwa sosongwa na pamikiran yan gitu ay mana nagyang kaiya ulan-ulan Ramadan na inimbi at rakatanuman ay wallah si sagyang kaiya antong ini bana di tanong kapagintaw si sagyang kaya dunia kauba kalau nakapanang gilaan tanong agyang kuto mga ala ay ni sapar wallah. Kenapa man ba ibu ini sapar katan wallah na kakan kainom kenapa ginambo? Piturung Nabi sallallahu alaihi wasallam man lam yada' قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يضع طعامه وشرابه. Saan siya tahu adin yan ignak itaplak sukat teruk sa di mapia nagusudiro na kayong gilabaka na kana ba kailangan wallah agiyang kutwa kinitarganian ko kakan kana ba kailangan wallah agiyang kutwa kinitarganian si ko kaino ayam napaka masyado nga namuri na ilang ay mo miya parulin yan kung kaya pamuasan yan na miya taya ungos miya taya kawaw miya taya pamanamilang agyong kutwa inituday niya si iku ulan-ulan Ramadan si sagyang kaya ulan-ulan Ramadan naupam ako piyur amiyang gulawla udi na miya parulitan agyong kutwa hikmah wallah si sagyang kaya kini sungguh nagtanong ko kapamuasa nakapanang gilaan tanong sa mga ala ini sapar wallah hubad si sagyang kaya Ramadan na manananggila ka sa iku kapamaganta manananggila ka kung kapanuruyan manananggila ka kung mga tagalbak manananggila ka kung maninsan ugit na may posto Ramadan nalika nakapman na ginawang ka sagyang kutwa kamburadusa o pamagugyo to der ka makanggayo na agyan kaya ulan-ulan Ramadan ay bukya pananggilang ka nakagi Ramadan ay bukya pangunutan ka nakagi Ramadan ay bukya sembayan ka nakagi Ramadan so Ramadan na ayang kapasimbaan ka na baswallah so Ramadan andi ni kayo po so Ramadan na umanisa na din guguraw katigin na tiyari mawallah so pang niya tiyari mawallah so ayaw man na niya na panagumtaman na kang siku Ramadan na may po so Ramadan na guminak sembayan ginakan niya nagyang kung mga galbakyan ay kiswat wallah guminak matya sa Quran guminak tinintadong sik wallah di kalong sa masjid hingga galbakyan nagyang kung ini sa parang wallah bayamaan ini na igir Ramadan na bayamaan niya na gyutubi ka pagamal kana ba gyutu ayat pitar wallah tiga naman ay wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin simba ang kasukad na nakasataman sa makataling markaso kapatay ay maanay ni mangurip no Allah mga luksakan mga pagariakan mga bubayakan ay maanay ni na so kapagamal na da expiration yan ay bu expiration yan nakapatay unlimited ya ay bu kaki-experience na siya kung kapatay matay so taon na miya pasad kenapa ayak ya pasal 2 amal namanya pasal Ramadan kenapa gitu ayak akap ke pasal 2 amal lagi yang kutwa ayam anani nakapakadan sal lagi yang kutwa kapatay wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin
Simba engka sukadna ka sa taman sa makataling umarka suway makna niyan nakapatay. Ginan katiru wallah subhanahu wa ta'ala. Si ibman ako hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayat katiru iyan na tingin manay. Idza matal insanu qata amalu. Igira tingin miyatay. So manusia namanya teped suamalian. Sama no to na aya marayag sebutan taru sagiang kaya katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya apa kaputul wamal tan nakapatay. Kana basa Ramadan. Nia pasad upama Ramadan natika nia pasad alhamdulillah. Diang kaya Ramadan na andi di kapugdasian na pekebaya-baya agiang kutwa mga tao ang mga layamba. Pekebaya-baya agiang kutwa mga tao ang mga baradusa. At sikira na kaya buka aman gilaw manaya. Giya masuswa yan. Na may po sa Ramadan na miyagpaalam sa Ramadan, miyagpaalam mo sa masjid na miyagusali ako sa Saragun, makatunatap man si Kunik Taragun. Ayap man nakapakapsimbayangin na si Kunik Taragun. Makaptuna sila man ang sa Ramadan si Kunik Taragun. Ayap problema na di niya nakatawa nung anto na kisampay pa sa giyang puntoy sa Ramadan ang takadi. Giyad. Kapag tirun tanok man, agiyang kaya matitimu iman to. Nakapag tirun tanok man, anis taragong na, din agad ito nakatanwa di kisampay kung pakatun lugar Ramadan. Nainang kaka, pagi ng kaka, di takataon, anta, saka, siran roo, mga bubay, mga dato, sakan, lang, kullu nafsin dhaikatul maut. Uman ibaran niwa na palid na ng pakatintim si kuya na nakapatay. Nabangat ka na sa ginawang katika na ino ka nikstarag. Mapasad sa Ramadan, namiuda sa mamu. Tiganan na, miya pasad sa kapagaman. Naminudup man, igira Ramadan. Mau mas waktu asub na di makasimbayang, alhamdulillah. Piyagbangan simbayang tan. Misimbayang. Miya mati sa Quran. Dito din tanong si Allah. May po sa Ramadan, namindu sa ayap man awak niya na subuna alas 8. Kaya masuswa. Minduduk man si ayah makna niyan na ayah sambayang tao nakakinamais. Minduduk man sa kaya ganakan agyang kutwa kapagaman. Lain man ito agyang kutwa ayah makna niyan na kailangan kayo ng katan si sagyang kaibtadtan. Diyan kaya kapagintotan si sagyang kaya dunia. So sabad na ayah katawiran Nagyang kaya Ramadan giwi gawi akapunang gila, giwi ulan-ulan akapunang gila, giwi ulan-ulan akapungutan si Allah, giwi ulan-ulan akapunang buyang, giwi ulan-ulan akasidika, giwi ulan-ulan akabaca sa Quran, giwi ulan-ulan akasebar, giwi ulan-ulan akatubat. Gina ni kasi sabut tahun sabad. Gina ni kasi sabut tahun sabad. Na di na nakatawan na giyang kaya mga amal tanong na midadayong nanan kanabanan miya potol agi miya pasad sa Ramadan eno po na ki midadayon agiyang kutwa amal ka si iku urian Ramadan kakarina sa miya kakwa kaaguna miya kakwa kasaguna si iku Ramadan kiyang guna na ka sa Ramadan eno po na kami midadayon kagi titos kiyang guna na ka sa Ramadan miya kang guna ka eno to eno tanong to dim baka tuluy gira ayam na niyan na Ramadan. Kana ba Ramadan? Eno tuy gira Ramadan. Di tanu di makatuday. Di tanu di makapanambayang sa ayam na niyan tahajud. Di tanu di makapamuasa pagkabati tanu sa Quran. Ba ayam na ini na igira Ramadan na dagal bagtanu nagupon mau masuk Ramadan at nagal bagtanu. Bambida agi ang kotwa gal bagtanu ko Ramadan agi ang kotwa kana ba Ramadan. Malagi din. Na ino wapkigatan wasi Ramadan na di tanu di makapanambayang sa tahajud. Di tanu di makapanambayang sa ayam na niyan na mga sunnat. Di tanu di makasembayang kung mga waktu si sagyang kuta waktu niyan. Na amay kamay po sa Ramadan na di imbali sa waktu asubu alas 8 alas 9. Tuno to, ba ayam na niyan napkalin sa oras. Ba ayam na niyan napkalin na giyang kutwa masa. Kana mapkalin sumasa, kasumasa na gitun sumasa. Giyang kutwa galbaka ko Ramadan na gitun juga galbaka ko na Ramadan. Ayamatan.
Nakagia igira mepos so Ramadan na pembagay lugar sa mga tao. Pembagay lugar sa mga tao. Tigira na nakimya pasad. Alhamdulillah. Niya pasad sa Ramadan. Ha? So mga pa din na pagkabaya-baya sila. Ha? Niya pasad sa Ramadan. Kakaswaya na kuman sugal bakakan. Lumalakaw ako kuman manakatakot man sa tubo. Lumalakaw ako kuman nakagiraw man na yan. Ha? Sa iko Ramadan na piyan ang gilaan. O pa makuing kinakatan wagi ang kutwa haram. Na samantalaan tanong sa giyang kay Ramadan. Ha? So lagi di pa man naging mga pasalagit. Ha? Tigin na di ko pa kag nakatigin sa pasalagit. Naputay ako. Kapamra ko to. Di ko tingin pa kag sa pasalagit. Naputay ako. Di ko nakatigir. Igira napkila ka na tingin sa pasalagit na. Mata na. Di ko nakagiga. Na ino tuwing ira Ramadan na miya gagang ka. Miya bubasalo nga na doon na miya sapa ka. Miya gagang ka. Ino ka mo damatay. Kapamra ko to. Doon na baru benar. Daw tuwi ama isiti. Lagi yang kotwa ayam na yan na. Mamanti na dia kan kagaga. Si buku Ramadan na miya gaganyan. Ini pun ku alas 4 na taman ku alas 6 na din makas pasalagit na. Debu kimatay. Debu matay. Mga dawa ki uto kanabo tu dikagaga kanabo dikagaga mataan na kagiging kutwa Kamis agiang kutwa kapag pagunutisi ko baya ginawa na gitu na benar ya na dad naunaan yan amia kapia-pia at tulay si sagyang kutwa king ginakantan ko haram si sagyang kaya ulan-ulan Ramadan dad naunaan yan iya kapia-pia at tulay ngay no na nagyang kaya Ramadan napkagatan o penanggilan tanwag yang kutwa mga haram nagyuto ni balu yang katulay amida dayon na sagyang kutwa king ginakan kasi sagyang kutwa haram dito ni balu yang katulay lagi din mo na suka pagamal dia buat 3 pagagasimbayang magiraw man ya ha na so Ramadan na din na niya na miya kapia bulawan amasa aka triningan kasi sa ginawang ka ay no buriya miya gagang ka miya ka today ka sa insi gugawi miya nambayang ka miya gagang ka agyang kotwa ay pakasalian na halal na ayang ka dikaga agyang kotwa ay na pakasalian na haram gina ni ka pinamartan si sagyang ka Ramadan sama niya na talugawi iman to nalungan na sala sa arba Khamis na piniyatatan Khamis peniyatatan si pugi. Kau tu yang ana mga astronomi si sa Saudi Arabia. Nadira ni pagista dia nagyang kay amasa na tigiran na kapakay masigurad. Amay lay suklan sa ikwalong na Khamis. Tigiran man ay. Dia mo tuadiran di kapagista di si sagyang kaya kapag isagyang kay amasa. Bayamanan yan na pamana may po sagyang kay Ramadan. Ating tanuan na sama niya nabukaan tanong kuman. Begitu. Ide yung tanong, sumbang amal tanong, panaguntaman tanong. Ide yung tanong, giyang kutwa kapag alarang tanong. Si iku Ramadan, na malarang tanong mo, si iku ka na ba Ramadan para makasumba yung tanong si iku rasi sa giyang kutwa, mga waktu niyan. Ha? Kana ba giyang kutwa, igira Ramadan na kapanupuno sa mga masigit. Laboro ni gira pagam-pagan ni Ramadan ha. Ni gira pagam, andin ni pagam-pagan ni kasak mo Ramadan. Na di ka pa kalangit kama papanuatan to sumasigit tito din kumadakal sumananaguntaman ugid na palapaled no to panaguntaman apayritid paled no to sukadaglan panaguntaman apayritid di mo to sukabasa ko ay gira Ramadan na ayam ya kay barat sa giyang kutwa sa tima na kaywa ibarat tumangga giyang kutwa mangga na miya karabudabungi kau nga miya karabudabungi ayam na niyan na niya pa kayo pa ma. Sagi yang kutwa kaya pa kayo niya na miya gubarbar. Tanto mapay paras. Miya kadak liw barbar. Ugi na ba kasana ibagi yung kutwa madak law barbar na bapalay pembeluyaw nga. Amay ka pembeluid na nga. Nasupadiyan na katatak. Nasupadiyan na pembeluyaw nga. Na, giyang kutwa miya lambaon. Amin beluyaw nga. Nakanabalangon kalutui. Supadiyan na kerapi. So, pwede na kalutuan. Nagyang kutub managyalutuan nun,
na uba ka sana sa balak mo tulangon pagtu. Asa pudi na pagtu, na supudi na di pagtu. Lagi dia na gian ka Ramadan. Paganay, mata na dita kami sa masjid. Niya kadak-dak tu di sembiar. Telu gawi kelebatan. Itu gawi kelebatan man. Sapuluh gawi kelebatan. Siku 10 gawi alam mo na siku Ramadan. Dah, mialangan. Ay bulan ba lagi yang kutua. Anda nga ayam nanian na di isebir si sagi yang kutua di ini nakanggil lebaka. Si sagi yang kutua simben yan siku Allah. Sagi kay masatan iya kadak-dak lay. Gi mo to ka besakwa. Miya kadak-dak la, miya makalala amama, mga ilawas. Di pumakay ga mamuasa sagi yang kay Ramadan. Miya makalala ilawas. Pendek way susabad, pendek wairan. Dia udi mama sayro. Dia udi indegang. Dia udi inggelebak. Andai masa aka penggelebakang ka, saya usimbang aku Allah. Maka makasalungan na mo rin na pagisang ka. Bangka kidawak wallah. Inu ako agida makapamuasa ka dia udi mama sayro. Inu ako da makapamuasa ka dia udi indegang. Inu ako di pamuasa ka ginaw manaya. Di kanan kidawas alungan na mo rin. Dengan kita wasallu manamuri Peter wallah fa idza qudiyatis salah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah mapasaju sambayang ka na lalakaw ka nagi kalupaan na panamanabakan mga wiyagan niya ka itu amasa agi ang kaya ipunambayang tanong pa man di tanong kisinggi ko batano buras giyang kotwa kalbat ako oras ka kwaya manay nakapsimbayang ka bangkaw tu'y kawasa. Inu bagian kada na mga ingin Arab. Asiran na anda din ikaw mawakto na likban. Agian ko to mga panindiran. Agian ko to mga daganganiran. Ape ikadak na customer. Nana, anda din ikaw maagian ko to wakto na tingin na awakan usay na kaya man niya na panglubog kami kapiag bangan. Basiran niya nga po pubri. Mga kawasasiran. Nasa katanua, wakto di wakto, jimaat di jimaat. Na ayaw mana niya alam mo lakadin na ilayang kaka ato na nibaw pamakwaya dadangan niya na nigo na gitu ni bundalian di buka wasa naging ay mga ngidi Arab punay styliran saka kukwairan si ikusunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na igira awak to na pelakban sa mga tindiran na magalaw na napakaturog sila kay lula pelakban sa tinda ayaw ka pelakairan nakasumbayangan sa asar. Nagiyang kutwa alas 12 taman sa alas 4 waka pilakairan namada kala customer besiran mga pupubri dasiran mga pupubri giyang kutwa ayat taman na kini bagang kiran wallah sa giyang kutwa limuiran nada bagiran terima ko sada kairan nagitwa si raktanong kiputeksi sa Pilipinas giyang ay mga pedadar pa nasa katano ang masing-singang inong yan si sa giyang kaiya ayaw na niyan na mga darpa jadi niya nakapangawiyagan kaya di patanian lagi yang kutwa tadin tadmiyan si wallah giyang kutwa sambayang yan ilang kadabu din na pamana di tanwa di kisingge giyang kaya miyak itu oras apa nambayang tan adi kisingge tanong din manariyaw na niya na piya kaya ya piya kakwa adiuman adi nga ketoon sa masjid si ikaw yaguy ka nakayipatay ka na isundi ka sa masjid ka sambayang ka pagkapatay pun sotongan ka. Amay kasi mo imam sembuya nga nagisya niya to parigun. Dapat taron lumigo kapanan, dapat taron kumapan. Palabang dapat taron lumambang. Imam. Sumuy nga kami to. Amay ka dinon sumong su imam na miya ka receive sa simud. Kapadi padigabu, naubangan ni sumuy na uba ka pagpagi imam. Uba na may lemya rigun ka. At tewasan nami saka. Ati kagi ako uyag-uyag na di niyan kato na masjid. Kagi ako uyag-uyag na di makapagabdas. Na kagi amiyatay. Ayama na niyan na da terima na amalian na kay. Ya anto na iba na aya buka kato na kapagabdas na kagi amiyatay. Na uriyan niyan na imaratabat tutunganin niyan. Ino ko to da maratabat inako uyag-uyag. Adang ko nasakala na ino ka rin ipsumbayang. Ino ka rin ipunambayang. Ino ka rin ipumuasa. Na kagi amatay na sumadu yun na siniwisan ka lang kung mga imam. Hindi na naman ya ka mamasong si sagyan kaya masatan. Mak na niyan na
Di tanu pakakuasa tuma si ko kapla gede masa si sagiang kotoa kapsegi dagiang kotoa masa kobat tanu bu ayam makna niyan na kasinggi sauras si sagiang kaya agama tanu agama Islam di tanu penamar ayat naginan ni kakalilid da apa nagunta manisa da asa kalau manisa sa ginawa niyan gitu ba kabasatan gira Ramadan pagang-pagang isu Ramadan jadi tanu kemin tigtanwa ayam makna niyan na tanto madak latau Masya Allah barakatay ulan-ulan manisa na pumanambayang manisa na miyamuasa sopan-sopan na pumuasa na talo-talo gawi pito gawi na guminak pusa tingin na miya pasan cuka pusa miya kapusa kurun sa talo gawi na inu mari pagi masa dah nakiginam importante na nakaptan na pitra tiang mo sa gin kay masa pamanagin kay maranaw din na una niya na lampaw inagin kay maranaw giyon mo to kabasa ko iya kay maranaw na teruang ko na gari inu kari dipsimbayang tigyan na mati ako pun manarimatay gidip tiru ni mati ako pun nagimatay teruang man gari inu kari dipumamumulaan kau ba kanu na maka ragunggaw natigyan na di ako mumamprautan putay ako lain man naging utwa kapapawan ng maranaw di ako mutingin praut nga putay ako at higyo to inu kari pumamula nga di nga praut nga putay ka inu kari pagamal tiyang kadaga bisa ginawang ka aputay ka muna inu kari hindi pagamal giyo to manikini suguno Nabi sallallahu alaihi wasallam tingina aksiru min zikri hadimil ladzat pakandaklan yung sudika tedin tademi ko pupumina sa kupanaan taman aginan sukapatay ira alalayon ka katataduman sukapatay nana pupakasugur ko to si sagyang kutwa at unay di ba na kapang gilbakang kasi gusugun ka wallah nawiyang kutwa ka pananggilain kasi kung mga lalangan wallah subhanahu wa ta'ala iira uto atatan man kalalayon sukapatay ayah kali di dekat tanun ad namatay na dapat ako naguna da mapanguna niyan sa giyang kutwa petay mieligat na lalantang na supagaring ka mieligat na giyang kutwa kira sa inian mieligat na giyang kutwa kailang mo kawaya guyagyan sa ikudunya na di ka pan pakakuasa guna si sa giyang kutwa kaya sa giyang kumasanian na sa kana uyag ka pan ino mo ito di ka kuway sa guna ilang ay giraan na miyatay andin ni matay sumiyatay miyatay si pagaringan na miyatay si tengdiga na miyatay si tumanayin ka na miyatay na di ka kapikira ya Allah rilain ka sa kanyan ay daw na miyaw na sa kanyan nasa kanip pa katundong man din abar katanusan pa kapikir kaayad na muna po na sa kapikir tanong andun ni anak katukon tanong miyatay na ayap pagampagan na kapikir tanong na titanwa tabang puman tulong man sa listaan miya katabang rakatan mga tawanan petebang siran man tanong ke pantagi ada kaji lain man ito din na kekuatan maguna si sagyang kutwa kapsegid agyang kutwa masa giyang kaya Ramadan na apiapan ayaman na niyan na makataling maagyang kutwa isa Ramadan natangkad ng tanwang bida agiyang kaya Ramadan iman to bida din nagyang kaya Laylatul Qadr ay Peter wallah fiha yufraqu kullu amrin hakim si kung sagyang kaya Laylatul Qadr na ron di pakatitipa sa laa ron pepegima sada wallah agyang kutwa kaulaw la si sagyang kutwa sarang ayamana nagyang kaya Laylatul Qadr na andin ni kasagadian na ini surat terusukulaw lang ka kusaragun pakalaba ka sa mala kilapis ka katayaw ka kanaka katayaw kulaw lang ka katayaw mapagumur ka kapakayasi ka mapagsagyang kutwa di kitsampay sagyang kutwa pakatundug Ramadan pagi masan si sagyang kaya Laylatul Qadr kayo bitu sa Laylatul Qadr paganero nagyang kutwa Qadr takdir di takdir wallah agyang kutwa
Kaulau lah si cagian kutwa sarang, si cagian kutwa kagigawi. Di itu kedirin wallah. Pamana ke pakai isurat wallah. Ayam maknanya na sakake nagian ka iya pakatun dugaragon nakate kulau langka. Odi nadika sampai sagian kutwa next Ramadan. Jadi jangan na nakataon mantatan antaratan. Kepakaya ayam maknanya na si kama pencagian kutwa di sampai ku pakatun dugar Ramadan. Sigurun. Agian ka iya Ramadan na pembelingan rakatan sigurado din na sangkaan ugay na ino kasigurado tan sa ginawa tano amip tung na tano peruman nako na guni ko di tano sa di seminar manambayang so mga pagaritan o mga tungan tano kilay tano saya ino tano silang saya di kilay sisisiran sa giyang utama mga pakuburinan sisisiran si sa giyang utama mga kuburinan nakatawa ni wanto na pemangningiran ya Allah obu ini kira begas umur kami ya Allah obu ini istighfar seumur kami nagiang kaya Ramadan ay na penama-namar kami dinsi kung mga amalamiro na para sirka nakagigyo to nako sumagad kira nagiang kuto masa sumiyagid kiran sa Ramadan nadairan usara agiang kuto panamariran kapia kapalagi diran agiang kuto Ramadan agusokan aba Ramadan ginan ni kadilid ada mana ketun katawa ayaw buki apa namanya na Ramadan igirak na ba Ramadan ada ayaw buki sembuyangnya na Ramadan igirak na ba Ramadan ada ayaw buki niyan kasidika na Ramadan igirak na ba Ramadan ada ayaw buki kapian ni adat na igirak Ramadan mada su Ramadan ada na ayaw katurong mga ulama na tigong mga ulama tigiran man bi'sal qawmu qawmun la ya'rifuna rabbahum illa fi Ramadan ayam ya karata-rata apagtaw ating mana yung mga ulama nagyang kutwa pagtaw ayab akap kekilalairan kukan na niran na igira Ramadan mga tawa ayab kap kekilalairan kukan na niran na igira Ramadan na ayam na niyan na miya maratiya may pos Ramadan nakanaba miya maratiya ginang kun imarata apagtaw ginan imarata apagtaw ayabu akakikilalairan kukad na niran na igira Ramadan na mapasad su Ramadan nada miya da su panamar miya da su sambayang miya da su mga amal api namaran si isagyang kaiyak ulan-ulan Ramadan ginan kailangan na ida yung tanong sa mga amal tan ayat to sa tiyarima wallah so mga amal tan sa giyan kay Ramadan na midada yung tan si ko kay pos o Ramadan basta ino pon midada yung agiyang ko to mga amal tan si ko kay pos o Ramadan katoos sa terima wallah agiyang ko to piana marantan si sa giyan kay ulan-ulan Ramadan toos to sa terima wallah gupo man andin ni kay pos o Ramadan namiya pa sa tsuk apagamal namalong ka check up pa ginawang ka malung kang gede-gede ginawang ka kaya man yan na giyang ko to paratiyan ka na paratiya asarbu kailangan na giyang ko to di tanu di kambagwisi ko paratiya tanu giyang ko to ka preview tanu si kuma ginawa tanu to na mga di makukurang sa ginawa ko laboro ni gira lagi di Ramadan na si kumranaw na ayaw pa nakiasabutiran ko Ramadan na pista agupun Ramadan miya kada kalagi nga mga pirian miya kada kalas sa mga play miya kada langon iptub sa yung kay Ramadan upa man na giyutoy pangulaulaan sa ko Ramadan sumunod sa bagay pangatwiran adipindi kung sa niyat so niyat na pure ni subunan wallah aniyatanan ugay na so niyat na siyo to pagusara ko simba kana ba si iko kakalalaluman abaya man niya natiga dia kana dinggal ba kana dipindi ko sa niyat ayan niyat kan saya nama na yan di so niyat na siya na pagusara ko simba kana ba pagusara si iko kapangil bakang kasagyan ko to kalalaluman ka baka pa kaya kumangga sa baboy na tika iyan niyatakan saya na pagkana ako sa sapi di ka pa kaya ay tika di pinisa niyata di ka pa kaya
Ubaya mana niyan na di karu di dek asa haram na tiga nagi kaya pipikir nak nagi raw mana itu kepakai. So kapaniat na si itu ko sarsi ko simbetan si ko Allah. Kana ba si ko kalalaman. Ni ila Ramadan na la haula wala quwata illa billah. Ayadna qadaqlan nabkilang sa oras. Upama kagyan ko tapagilang tan oras. Nasitan ko sarsi sa giyang kutwa mga simbetan si ko Allah. Giyang kutwa di tanu kanggil bekas sisa giyang kutwa mga sugun wallah. Upama kika di tanu kusar seuras tanu si iku simbek wallah kasih tanu kusar sisa giyang kutwa mga bantag katembengan sisa giyang ke dunia. Na tumwa kaya bakan pakaturug sumambute. Kami ko ipupuasa na miya ka na kapiya-piya. Na miya ka panambayang ka sa tahajud. Ha? Na miya ka kang kapiya-piya. Adi giyang kutwa piyagilang ka giyang kutwa oras kasih sa giyang kutwa miya besagawi. Kapagilang. Dahil mana giyang kaya katurong Nabi sallallahu alaihi wasallam tingina igtanim khamsan qabla khamsin. Pamakuting kaagiyang kaya lima kung dapat nakapakataning mo lima. Pagana iron sababaka qabla haramik. Giyang kutwa kangudang ka napamakuting ka kudang ka panakalos. Gina mamuda ka na makasag ka. Ha? Ika, Masya Allah, mabegerak. Ika mana ide du tahun na 20. Na ino mabubeti ku dunia kagi yang mutwa kagida niyan sa ginawa niyan at tigina mabegerak. Magagida yan sa ginawa niyan. Pati ako pan matay. Ha? Nagiutoy ayam mana niyan nasawitan ka. Pupakaro ko ka piya-piya. Pupakasujud ka piya-piya. Di ka makapamuasa kada agda meneka. Ato na ipunayon naka. Amay kamano ko saka di ka pakagiga mamuasa. Baka mo peroko na di ka kapako abag kagiga. Baka mo yaman na napsimbayang na di ka kauntudan inga ka gumida makasatritis. Miya kadakadakan sa mga alam. Andun iayama na niya nakalok sa taon na madak lagi ang puto alam. Na problema na andun ikisampay 1,000 patpulo ay din yan. Namiyag na yan sa ginawa niya na di kun pelakay. Ngayon ito may ito sa miyaw saraka umur si ikwagama ayam mana miyaw sarong na giyang puto pantag si dunia. Gira ay ini diga na 20 ragon taman sa di ka pan misampay sa 40. Na di ka 40 ragon na diga namya makagda makadun. Giyang puto paken ka pakapiyapiyaw na lawas ka. Kagda mo ka mimbuli ari duing ka jawra soto. Ha? Miya makadakadakal cupu makau makarina. Ayat pemakau makarina na di ka disakit. Pemakau makarina na ha? So halal ra ka na miya bawal ka. Ya kadakadakal rakatan mo di pa kakan sa bugas. Ha? Di pa kakan sa bugas. Piya kay nang kakawallah. Piya kay nang kakawallah. Nah, giyang kutwa kang udah kana sawiting ka. Giyang utapitir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pito katawa pumakasirong wallah kung sirong nga iyan. Si isa giyang kutwa gawi yadid nagkasirong nga na inyong tabos sirong nga wallah. Napado na giyang kutwa mga kangudaan alalayon mitatalo ka giyang kutwa pusuiran ko mga walay wallah. Sige mga masjid. Adi ni ka kapag bagiron miya ka palalagod sa masjid, miya ka sembuyang. Miya ka tinintadong si ikwallah. Ang gayon ito. Ero sinan na kapag sa giyang kutwa pa kasirong wallah sa giyang kutwa sirong nga iyan. Nakanya sa kaniyan na magagada yan sa ginawa niyan akang udaampan. Ha? Magagada yan sa ginawa niyan amati panmatay na rumiri para dun. Rumiri para dun. Kaya nung katanuman piyag wallah so kapatay. Kaaron pagila ya o antawa ay mananamar, mananaguntaman. Lalayon makarini para dun. Ibarat to sudah to. Napakalangkap pa niya na kuwingad. Ay mga tao kano na uba kano pagawa sa ingad ka at naurat napakaw makamisan na bagi kami sa ayuda. Nanto na isuin ng mga tao. Bubuan na sungan niya nagaganggan. Tingin na, makaw masig yung ito si Congressman. Nabatan pa ako sa ayuda. Makaw masig mayor na. Miya po kastanon tigilan ko limo. Jadi mana to? Nagito na pagmaan. Andi ka pakaw man yan. Ano masay ayaman na niyan na kapakadan sa liyan. Napagmaan. Ha? Ketosan nyo inako pandemya. Piya makalangkap sa Facebook so mga pantagwalay niyo na bata din yung sound tuda kaan na sige na pumugay sa ayuda. Na gumamuran taragi nga isa kawalay nariantar na 5 on tuda. Sige sa timan nawalay. Kau ba karilisi sa madakal?
Ha? Lain ni mana tu? Lagi itu nama mata ko to tutul sa barbiru at tigilan. Mata ko to tutul sa barbiru, ada benar lo. Ino ko naging kamera na kami akala bulubud maakala. Ni akala bulubud maakala. Mana ia akal sumranaw na uwi na akala. Benar kamu kena lugar lagi mo tuan ko. Uwi na malubud maakala. Ketusan ni nak miyaw na. Dia mo tua dagangan apa girism. Sanja mama saun kakakerton. Adna opisina niyan. Nakakerton. Ato na yung kita ka pemula saya. Ayaw kita ka pemula aon na kelutan na miya kalala akalot. Na pateguno na giyang kaya pagirisan. Na napiraw la ni man to na kalutan na ka na miya mangiraso ka miya makalala uda pagirisan. Giyang nga yung magbumaranaw. Aw takian aw takaw par natiginaw kuway miya kapiyapianan umani sa miya masaun na naad naman nabketo na kaw na la hawla wala quwata illa billah atur ni penaki kuminwong tigina siakan pamula si sagiang kaya kelida pangba kaamay ka peraguna kana na tebar na kana giang kaya pangba na piya ka mo masaka pamulaan mikalaw taka nasa panganak sa terapal, na ubang ka pesuruh nga kay gina pesuruh nga napgerapi. Ha? Kaya gitu. Gitu ni pagakalon. Patulan ni man to na ayamanan yan na harvest kanu, peragung kanu. Kami akaragung sa pipira ka, ayamanan yan na tinwiler. Na umani sa mauna miyang ado mo na ayad na kialutan yan nagiyang kutualo kawalay niyan. Kaya di ka piya ka mo sa kapamulan. Di ka pakai bab kilay alungan, di ka pakai bab kesamberan. Ano miya kasi masalah gitu. Sobra ka sa tumya po sa tapay. Ha? Na. Kaya ako makapatulan. Kaya no tumani sa agiyang kaya miya pamulan yan. Na kaya kalutan yan abad miya mangirso kalunaw. Kaya ino kari miya mangirso kalunaw. Problema na sungsinan sa agiyang kuto opisina di lunipusan na miya dasiran mambu. Ay miya pusinan pistakiran. Lagi yang kutua, mana niyan na di pamulaan na pagirisan, lagi itu pun sudika ka na pagirisan. Kaya sa natangiran, lagi itu ini kini una piang arto, natigiran na aya ka pamula saya nagiraw man ya. Na pirawlan na ragunan na ka, nam tinwiler, suisa ka kaluta. Sisa balui. Sige yang kutua, sisa kini dapo pimbula balayan, piang atapan sa aya mana niyan na mga terapan, gitu sumiki itu guna katidawa ngatigiran na bakampo, tigo mga sundaro bakampo. Si sagiang ko to akeleran na mararan talaga kay mga trapala anto na iba na sobra sa paksol. Na gitu. Miadap man to. Agi ako mada. Mi ako mapman na tingin na baad na takukasan. Giya. Misigat so tako. Mi ako masiran sawa wa ebu yun sungun nakapamasa tako. Ha? Ngay no, so tako nakataya. Makakuha ka sa lagi daya. 2 kilo, udi na 3 kilo, nakatay warga iyan gatusan gibu. Di tanong mananan sebutan na, di tanong di pesa ang mga tao. Di tanong di pesa ang mga tao. Di na ni mau ulau-ulan yan. Nah, may puso to, di mo tuwata ko, tama ni man to na, umaniwala sungo na kananata ko, nakagito sumiyang ako kuwanta ko, ada mapesa. Da mapesa, kagi matimu-timu sunta ko na dami ada. Gupman mada, may ako mapanasi ko ko. Umama ka masiko ko naman ulog ko naki ad na kato naka ayamat na niyan na sudin supira kay starias tigyan nagikaruman yan solo pairan babangunan sa walay aroma ko na pesan talo patay ni nga makaulog taw na bapakapira miya ako ta sa lupa miya bawitaw natigin na baka di bayidi natigin na okay sak ni matauron kaya bukya sa bapa nagkipakambulagiran na miada da mga pira miada guginaw sa mga ulama ubakan usan miswa-swa kagianan na ribaanan gianan na marataanan tigilan na miswa-swa kan wari sa mga ulama aya kain wira na ni mapangipta kadagaw luginan na ino kagi makapira miya kapira na miada gumada tigilan na miya kapi ni miada so pananamaran miada so nanayaon kaya piu-piu man ela man naging untakap ka kalutaw mismo siringan nami ano man natingin niya nakakakuha migay ako rin natin sa 20,000
Nakagi tiga na ibigay ng 20,000. Miya ka saulan na tingin na kuha na kan. Piyaladrakan na tingin so pira ka. Miya ka na tingin na pira ka piyaladrakan. Ugay na kagi di ko buat tingin ni panguyatan. Niya tingin na upang makulugun ngayon ni permana ketak pa ya. Anak tingin na ulug nurun. Inulugin nun bada-mada. Jadi mana to? Anak gumada. Anak tingin na miya ka ini. Anak mimbu tap mana susisa pagadian. Aku rumah na sumaging etagara na una. Miya gura bersih kena kampi sina na usokoko. Han, nadak man mati miya da. Miya kau mapan si caging kaya katanu na mga kapa. Ha? Misu beran naging kaya kap ke kalau meranaw. Misu beran naging kaya kap ke kalau meranaw. Lagi itu ba. Itanu-tanu apa kalaya kanaging kutuan dengan tanu si dunia. Dia enggak iya masa tanu. Daya mana niyan na masa ini hipon na guntaman tan uya kita napan di tanong na yung naging utama sa kapataytan makapasanditan na diyan kaya lambar katang sa yung kaya Ramadan talugawi iman to salasa arba kamis na puya tatan kepakay panambilu ya patagawi kepakay ibarat di tanong makaniyata na si ko ato na iba na Jumat nakatimpusan tanu kepakaya talugawi nagyutoy panama-namarantan dapat nag-imay pos so Laylatul Qadr dapat may pos kaayad na Laylatul Qadr nagyong kuto kaya panamarka kayo naman di pa kapasaging amranaw kaayad mo ka punahadyo ay kadupulag pito ka tingin na so Laylatul Qadr susubad na miya katong na tingin na ay kasimbuyan ka kadupulag pito ka gito'y giraw manaya di ayat pitero mga ulama na sadya manamar sa iko sa pulugawi amuri sa iko Ramadan miyagda miyang sada sa Laylatul Qadr na insyaAllah napad sa kanya sa sagyang kutuwa pagkaparuli sa sagyang kutuwa sang gibo ulan-ulan aamal sa sagyang kaya ulan-ulan Ramadan laburong sa sagyang kaya anto na iba na Laylatul Qadr ida yung tanong sa amal tanong mapasad sa Ramadan ida yung tanong sa amal tanong sa mga sambayang tanong sa puasa tanong sa iko mga sunnat na puasa so kapumati tanong sa Quran sa iko di tanong di ka tinintad mi sa iko Allah nagusap pimberang ang mga simbat tanong sa iko Allah subhanahu wa ta'ala wa hadha wa sallallahu wa sallam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.